Isa man na. Ha? Si Baygon. Baygon. Nagdula ka na. Ito naman yung nakuha. Ano man akong kan? Tig comfort. Comfort. Oh my goodness. Yuck! Nagdula-dula ka, natiguang na kay ka. Ano akong baby toys? Naunsa na ka? Ginuo ko ni mo eh. Umatsukit, nagko na kay kagbukto ni nga na yung gidulaan. Mama na akong kan. Pampawalag stress. Ang birthday ka nga. He is our mind. Wala may kuan siguro nga. Wala lang. No na tigulang na ka. Munula pa kag ingana. Ginuo ko. Pag cellphone diha. Agbut na lang nimo. Sinakao nimo. Mama ni. Mama ni. Sidaw. Yes, your cheapness. Kuya lang ka kay wala kay mo ha. Kasi wala mo ha. Ako masuya. Kanasa ko masuya. Sa tanang butang di ko masuya nimo. Huh? This is a remember to your mind. Okay? Mimim, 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 mimim.